Ayan dong. May gabi. Mau na siya? Malong. Oh, ganda. Ang asa. Ira, yun na tong malong be, atong malong. Ang habo sige ba? Oh, habol. Ah, sige. Isunod dito ya. Oh. Ya, ame. Ina. Unsa man wala kay kusog yun? Wala kusog dito. Try dog, ayaw lang siya dog ikaw, natanaw na tong. Di, alalay lang dyan, gawas lang daw nga. Unsa kaya nimo, sige daw. Malukog kaya, dili ako kanya. Wala jud kay kusog, i-try lang. May kusog lagi. I-try sa, ayaw lang surrender po dayon. Tanaw na to, sige daw. Gunit lang, alalay sa gunit. Bitaw. Wala jud kay kusog yun. Wala lagi ya. Sige, baba. Sige daw, sige. Baba dong. Yang ulong. Ay, sige daw. Sige. Ulo ha. Wala lang laki. Mamalihog ni. Sige daw. Wala po ibi. Sige daw. Gaya ang ulo ha. Wagi kusog ko. Wagi kusog ko. Pasmo. Sige. Sulod. Ano ba sa atin? Ganite. Ang Aswata ko ko lang. sige diretso. Sotang tulang. Alalay sige. Kusog siya gyud. Wagi kusog na. Wag gyud. Grabe po dala. Diretso na ito palingkura. Tapare lang ha, tapare. Sige. Saan manghihi pa ka? Sige daw. Katiter pa dyan. Sige, ilang ko. Irag daw kamay dito, kamay. Ay, boy. So, salamat kay Poy. Irag kamay. Ah, sige. Sige. Lego ini guma. Daon ni. Ay, ano sa sige. Kung ano to? Okay man si Mr. no? Okay man. Gusto ka may tubig? Ah. Wala na kay kon mo, wala. Luya na kay ka. Sa kuan. Kuan eh. Unsa man? Gino sa tubig bi. Tubig pa kon sa tubig bi. Tanggalan ning kon bi. Tanggalan ning kon kay igang kayo. Di gunit lang ako, gunit lang. Ah, bensuan eh. Di gunit lang. Asa man tong isa? Ay gipakuan pang yang. Sige. Unsa ka nagaligo kaghapon gabi? Oh. Kano sa ka nagagawa sa admit? Gapon. Dapat sa gabi ina sa Facebook. Kaya pa nimo interview ta ka? Kaya pa nimo? Kaya man. Ah, sige. Oh, grabe trapo yung ang yang galikod ni butangi ko na basa kay niyo. Tanggalan sa nami kay igang na kay ni ba? Tanggalan kon mi. Tubig ah. Kuboy sa nak. Inom mi sabi. Inamin na ay. Ano? Kuboy sa nak, kuboy sa nak. Sige, bugnaw. Pwede di ba ko paabri ano? Pwede na bugnaw diyan na tubig. Okay ra na. Pero pwede mo rubog na garo. Isa tayo. Sige. Sige na. Ako gunit. Isa rin laki na sabay ninyo? Duty mas papa ba? Dara. Inom mi sa nebe. Benz. Pati mo kamot tulay kusog. Namay ko sa kamot ilang ko kaliho ko kina sila. Umurong mo palid man ka. Sugata si Papa nang ulit tudong. O tanong ta ka ngano? Ayaw pa. Na-admit man ka? Kay maglisod Di ko diri kaihi. sa Di ka ihi siya. Tsaka ihi. Maora. Mora. Pero okay ka to, mulakaw ka. Ah, Dili dili siya gani. kalakaw Di ko gani. Dili ka kahi, di po ka Oh. lakaw, kay walay. Ulay ko andre puro binod ba? Ano di ka kalakaw? Binod kayo. Binod kayo. Nagaligo kaghapon gabi? Oh, guys. Pag kauman nga sa dula ko sa maligo pag kauman ba. Ilang oras ang ikuan ligo. Sus, parte naghahanan na nanungol sa kong anak ba? Ang anak. Wa pa ka mahilot? Nahilot na dyan. Nahilot na. Pinakauna to sa Kung kuan, dito to yung Paran. nakasing hoyo ba sa may kuan. O di ka kahunaw na nako? Wala po may panggon niya. Dito pa may kakuha na nagkuhan ba, nasa ila Irik lang, ingon sila kuhan sa Lula ba. Oh. Ingon po sa atong silingan sa bukid po, ila Irik. Ingon sa nimo naman? Yung bana. Imong Ako bana. lang, angkon. Oh.
Kung buhian ka makuan juga, di ka kapugong na lingkod. Dili. Bisang lingkod na? Ay, makapugong eh. Kakamot. Sige na, try daw. Hala ka piyansa, sige daw. Kapugang ako kuan. Makapugong ka, pero wala gyud siya ko, no? Mm. Atil, irog na ng til nimo. Di lagi ako pa swato ni para mairog lang. Wala gyud siya ko. Wala. Una-una rin kusog. Oh. Sus, paita. Sige, sige. May kadali. So, ayan guys, namin karon no, kanis siya. Ang pula tagwa ni ma-enjoy kini sa tiil, pero pas mo sa kusog mo ni siya, kanabitang maligo ta og ako tag sa dili auto hapon gabi kana maligo. Sa mauna rin yung kaigo na. Urot yung kusog na, no? Ano lang. Kung mangita mo sa Hilo, tanawan lang mag-live man ko, tanawan ninyo ang video ani na mag-live ko, Facebook live ayan.